Tanaw na to, makarelate ba mo sa atong drama tonight? Or na ba mo'y opinion diha? Again, ang akong ipatawag dani katong nakatry na og mga karibal. Kung sa kalisod ang naay karibal. Kay sa ato kay para sa ako o di ko ganahan og nakoy karibal. Di ko ganahan, igo na lang ako na siya pasagdan diha and then diskarte ko ako diri. Di na ko siya amiguhon. Itawag na 0995-335-2093. Hello, may gabi Hello, good evening. Hello, may gabi good evening. Yes, hello, good evening. Good evening, kinsa name? Ren. Si? Ren. Renz. Ano edad ni Renz? 21. 21. Sige, Renz. Kung sa imong na-experience, Renz, na duha ka karibal or ikaw ang karibal? Kanang ako ang naay karibal. So nanguyab mo sa lalaki or dili? Dili, anin man ni siya. Nakoy uyab, tapos nakoy friend. Dayon? Tapos, na-disgrasya man ko ato, a year ago na siya. Kanang while na ako sa ospital. Okay. Ang ako pong common friend niya na sa school, nag-flirt po siya sa akong boyfriend. Naunsa man ka kanang baldado ka ato nga time? Unsa man ka? Oo, kanang na-fracture man akong kaan. So by that time, pila ka months ka nga di ka lakaw? 3 months. 3 months. And then, wala ka balog gisulot na day ka sa ahas mong... Yes, pag school na ako, dito na ako nakuan nga, lahi na ang kaan kanang mga classmates, di ba? Mga chika, nakurat na lang ko. Ha? Ano naman? Pag-abot na ako kay Uso, pamalito ka tong salida nga, tubig at langis. Kaan, with Reyes, the original. Oo, tapos, atong nga time kanang di pa gyud po nag-grudges pa ko niya. Akong boyfriend supportive gyapon siya. Actually ex na karon. Supportive gyapon siya sa ako tapos effort murag di makabasig pinggan tapos ang ako pong common friend kanang wala lang gyapon usual lang tapos nasakpan ako sila sa library. Abi na ako nag-study or nagbasa, nag-kiss raman day sa to. That time nasakitan ko pero na-realize na ako nga at least ako nakasakop sa chika lang. So, gibulagan na ako siya. Alam naman magpaka-murder ko sa iya. Tama. Gibiyan ako siya tapos week dayon after sa breakup, sila nagdayon sa akong friend. Antod karon? Wala, nagbulag ra gyapon siya. Nagbulag gyapon siya kay uwagan mo kay ang lang. Nakaburos uglas. Lagi mo gani na karon mo na akong ginaingon ba. Mumupatol mo example ha kani mga girls ganahan mo gini mga girls nga. Ina ko sayop ko Sige tayo mong name? Ren po. Ren. Ina ko sayop ko Ren. Di ba ang mga girls pag nay nakagusto sa ila tapos gibulagan sa nakagusto sa ila ang ilang girlfriend para lang sa iya or nakig-cheat ang lalaki sa imo para lang mapulihan niya iyang girlfriend. Di ba taas kaayo tong buhok ana kanang feeling ka na to gwapa kay tabay. Kanang murag wow, iyag yung gikuan ba give up niya tanan sa iyang girlfriend. Pero bagid nga adto nga ta super sweet ka akong boyfriend. Pero wait lang. Pero wala ba nato nakita mga migs, mga dalangging-ding nga ang lalaki nakig-cheat, meaning nag-attempt siya og cheat or nag-cheat gud siya
nagpakasala siya. Para nimo. Sure ka dili na niya buhaton sa imo pohon? Ha? Diba? Kung imong gipatulan ang lalaki, mga migs, mga dalaga diha. Kung gipatulan nimo ang lalaki nga cheater, alam mo na. Sino ang pinatulan mo? Cheater. Kanya ikaw ang nahimong kuan instrumento sa iyang pag-cheat. Ginahan ka. Kuya Pupi, tara. Kuan ba kita? Ato na time, kanang na-structure kung makasaya kay kanang tsada, kanang dili man sa pero tsada taas, sa barog. So, mas-charge, na starstruck po ko. Kaso, na-realize na ako na ato nga time kay sexy ka makatsara. What happened to you? Kuan, kanang nag-date out to, kanang with ako mangod, tapos nag-talk siya na ako, camera dahil siya, magtanaw daw movie, then after mag-switch, kuyawan kay ko, tulad, taga-provinciana ko, pero di po kung sunod-sunod din nga nangabutang, so ako siya, gilaparo, din siya, pakipot daw ko no, kaya nung lesson rani sa tanan bae nga digit magpadala, siya nga, kanang ren nga nung, pakipot man kang uban, gani, gipanghatag, so, nakurat ko sa iyang kuan, so, lawas na lugar yung diapa, so, ako sige na nga, so, mo lugar ni, lawas na lugar mag-iapas, dili day ako, so, pag ato sa Kurstaal, na yung mga libre dito, ayaw na ako, kay dagan pa ako plano sa kong nabuhi. Dili tanon ba, madali-dali. Dili man Dili imong porket lawas. probinsyana ko. Dili imong lawas ang akong gipangitangi mong buhok. Ang imong buhok o kanang tanang buhok nga makita. Pati ganitong gitago nga buhok mo na akong gipangita. Style. Sabi ng mga laki ngayon na wala respeto. Tama. Ginakuan man gud nila, ingani man gud kay kung musugot man gud mo, ay lagi mo sus, balik na punta ni. Pag-init na pud akong ulo lagi. Ay yun mo kuan patol sa mga kaning sobra kay believe sa sarili, bitaw ka ng gwapo kay lang tanas silang self. Sikat kay sila. Kanang kani magud sila na sila tendency nga gamiton nila ang ilang kasikat, ang ilang kagwapo para maka manipulate sa uban. Kay tungod, dali ra din nimo sugton mga girls. Kay gwapo lagi, kay sikat lagi. Happy kay kastanan kay nakauyab kay ngana, di ba? Happy kay kastanan na imong dali ra kay nimo na uyab kay syempre basin day sugton sa uban, ikaw na lang mosugot una, di ba? I'm not you. Daw bi karon kay dali ra man ka nakuha. Dali ra ka napao. So iyang tanaw sa imo ay dali ra ni, igo ra ni nako kuanan. Isiso na ako ni ba ako ning kuan bi, ako ning pangitngitan bi, pabugnawan bi, muhag bang gini ba? Oh, diretso na dayon, hinay na dayon og moves diya. Sus, ay nako ninyo mga bro. So, Master Pupi, taga-probinsyana mong gid ko, pero wala gid na ako gina-observe ang life sa city. Wala ni magi-observe ang Gina-absorb ang life sa city. absorb ang Kanang ilang lifestyle diri nga kanang mga teens bitaw, millennial ko noon yan. unsa na? Wala ko kasabot, hinay kay tingog. Kaya, di ba, kasagara din sa syudad kay exposure na sa mga kanabitang mga kabalo na ka, mga sex. Pero ako, wala ginan ako siya kay, for me, na if na kay plano sa life, then kauban mo ang Ginoo, dili ka mabasta-basta bitaw. So, pwede mag-advise lang, kuya. Sige, advice pa more. Kanang, kadjot lang, advice lang na ako sa tanan na kanang nag-uyab dira. I know na part na siya sa atong life, pero piliyon po nato ang tao na sakto para sa ato. Kana pong tao na kaya ta respetuon sa tanan panahon o suportahan, dili ng tao nga kanang lami ra bitaw ang giapas. So, mabot na nga time, pero right time dapat. Kanang time nga responsable na ka. Samtang ga eskwela pa, mo sa na priority kay san pag-ingon nila nga dili makadato ang eskwela pero imo ba nang gamiton ang imong mga natun-an sa school para mo dato ka. Yes, diba? absolutely po.
Dili pwede nga di ko ra ka ni eskwela para mo graduate lang then limta na din tanan. Sis, gamiton ang pag-eskwela nga mo na siyang equipment nimo para musugakod sa future. Logi, ako kuya, proud ko as a working student. Congratulations sa imo, maayo kay na naibaw-an na nimo unsay importante sa imong kinabuhi sa gamay pa lang nga edad. Okay, so kay family man me, so kabalo na ko mag-silbi na sa'yo ug mature akong mind kung say right o wrong. That's good for you, Ren. Thank you, kuya. Sige, unsa may imong akong may dalit sa imo, Ren? Kay gusto nga favorite song? Ay, pwede i-greet lang akong LDR boyfriend. Ay, LDR day imong boyfriend di. Ay, kinsa man. Hello. Ay, wala na. Wala na inong ka naka-greats. Grits. Ana ra kadali minyo siya kaluoy pod ni Oka. Seryoso na ra ba unta, pero kung batasan gyud. Sayang lang sa babae kay dapat nanay seryoso dili na siya pwede. Ayan. Hello. Hello, nakatry niyo og karibal, Brad? Yes. Yay. Kanon sa ato nga mga time nga nakay karibal? Dugay naman to. Akong edad na to, bro, 21. 21 karon pila na edad nimo? 25 na. 25. Karon. Singalan nimo, Brad? Tawagan ako Mars, unsay nagsabot-sabot mo sa imong karibal? Unsa may igi? Unsa niyo pagkabalo nga karibal nimo siya? Sa una, manggod, Mr. Pot. Mm. Sa'yo, manggod ko na sa una. Na akong kalitin ba? Na edad na ko ato, nagkuhan ko, surag 18. Naglibin-libin na ka? Oo. Kamaayo gud nimo god. Alang kay... Ngayon kay kadiya. Ni ipon may nasa kuha sa balay nga. Wala sa kay gugmaan lagi. Gugmaan or unlimited? Dahil man ko kay mo pareha sa ubong lalaki nga daghang kay unsa diha. Unsa daghang unsa? Daghang babae. Dili lagi gamay lagi babae pero unlimited man sad. Di ba? Dili ko ano Mr. Potter. Dili di ay. Sige, dayon. So na siya sa imong balay. Tapos nagpuban na tog 1 year 2 years day. 2 years na to. Tapos wala ko nagtrabaho ko dahil sa Cagayan sa una, ay taga Manuel Portis man ko. Siya asa man siya? Taga dere sa Cagayan di Agura, sa Agura to siya. So dani mo nag-ipon. Nag-ipon mi dito sa Bukidnon. Kalayo ba? Wala ka sabot. Kami nato sa Dani siya nagtrabaho, dani ka nagtrabaho niya dito mo nag-ipon sa Bukidnon, wa iko kasabot. Dili man kay sa paguyab pa namo ni adto siya sa amuad sa Bukidnon ba. Tapos ni ipon siya sa kuha. Unsa man kauban imong family or ikaw lang? Dili. Sa kuha namo koy balay sa amo. So dato kay kada. Dili man sa mama papa. Dito ka nagpuyo. Oo. Then siya pod wa po day siya mapuyan. Unsa Mr. Pop? Wa po day siya mapuyan. Naman si mapuyan pero dito ni ipon lang siya sa balay. Kay para lagi unlimited. Anak tingali. Ay. Ganahan po din ka. Oo, sige, dani. Ubo na. Ana dan. Nawa lagi. Ay, kung charger kay kabalo na style. Dili, manggod kay. Kuan, manggod siya kaning. Niipon siya sa mga ba niya. Nag-eskwela pa masyado niya. Niipon siya sa balay. Niya. Pag-ipon naman ako, siya ba sagdaan ng ipon sa balay kay gusto man siyang tigipon sa kuha. Asa man karibalan eh? Kuan mago, nagtrabaho ko diri sa Cagayan, taon na. Nya wala po ko kabalo nga ako ting uyuan po di ay mga ukoy ato.
So dito siya gatulog sa inyong balay. Sa bukid, Di kay nun. ako ra mga asawa isa dito kay di mo siya magpauban sa akong igagaw nga babae. Mm. Siya ra isa sa balay niya. Tapos akong nabalaan nga istorya sa akong mga igagaw or akong mga barkada, Mm. akong uyuan magatuan na dito sa balay na ako mga gabi na. Di ay. Dili ko mo tuo kay wa mo ko kita. Okay. Nga tapos ni pagka Sabado man to ni uli ko sa mua mga alas 4 sa kadlaw ni uli ko. Mhm. Pag abot na ko dito kay dito gid ako nasapnan gid ako sila. Nasap na nimo nga Nag-abot ng duwa niya wala na ikuan. mo ba? Nagdula og dama. Nagdula sila kuan. Unya, unsa may imong gikuan? Wa man ka nag-violent reaction. Wala dahil na kayo kung nauna lagi kung dili pala di sala mo patay ta patay na ko pero ang taon man ipon ra magiging naman medyo may kasala ko mas nagsadaan. So unsa nimo pagkuan react? Istoryahan ako akong iya asa ako ang kalitin ato nga Dili ba pag abot gyud dito unsa man lugar, unsa lugar din paghuman pag abot gyud mo, pagtanaw gyud mo, unsa man din reaction, yun na ka istorya sa tabi ana. wala tawag abri na ako dito sa putahan kay wala mo ko na noktok isa mo ko abri. Pagkuha na ko siga akong mata bro siya ko Mm. So, pagtanaw na ko na ikaw pa na ako ang asawa nga lain na. Pagtanaw na ko ako ang ding uyuan di. Unya. Siya kay sila sa kuha kanya abot kong kalit ako ko na siya kong sila. Unya, nidagan sila. Ako na pagdagan nga. Isigaw na lang mata ako. Ako na yung nagkuha sa gawa kahit lami kayo. Lami kayo pangputputan. So ni gawas na lang kakajot, naghulat ka nga magawas sila. Oo. Mm. Pagkuha nila, magawas. Di kuhain ko sa kay. Saba naman ko dito. Ulit mga ko sa tanan. Singgit na ko kay anak lagi. Mm. Yan, gawas din ako ang isa ko. Asa na ako kaiyuan o gayaan. Lakang di ko anan. Nag-istorya. Pugnan ko nila. Oo. Yung istorya din sa kong panin. Ako ang iyuan nga kuan. Unya, unya, unsa may gingon, pasagdan na lang nimo. Niana. Kung akong ayaan nga. Niana lagi nga. Patagdanan na ako sila kay nabuhat naman nila. Ako na lang silang giingnan nga. Padayunan lang na inyong ikasi kay kuha naman ng buhat. Mm. Kita kang buhat ako. Bata ko man ko. Mm. Pag-uban na lang mong duha. Di ko na ako kalipin nga. Karang yung mga sanina, dalaan na ng balay, dito pagpuyo. Ayun na po, pakita sa ako. Ako mo. Kasi nga naman may, ako rin, na po pumapakita dyan, mulakaw na po ko. Ako na, nasa nilakaw. Mm. Pag-uli po dito pag-uli na mo sa Amoa, mga, ang tanong pinaka, bulan, pag-uli na ko dito, nagbulan na ko sila, may ubat po sa lain. Nagbulag po dahil sila. Nagbulag po sila, kaya uban po sa lain. Mabuhay! Wala gina, kay cheater man. Di ba? Pag cheater, pag mo gani ang taras, dalira kayo mo oo sa mga gilok. Kabulo na ka. Ganyan. Di ba? Ako, So, may na lang po na kalikay kagingana nga babae kaysa nagkasal pa mo. gani. Kaya karon. Okay lang kayo kung pag-itan karon. Nakita na Maayo kaglain. naman ako. Tama ako. Lalo mo kaya tawag ka naman. Ang itan ka na. Ang basta ka sa tawag. Kung sa balon tayo. Iyang kuhan. Unsa? Pero wala pa mong bugulong ko ka. Storya po sa mo. Pero mao lagi pod. Mo lagi nang magkalit-kalit lang tag pangasawa, kalit-kalit lang tag uyab-uyab lagi. Di ba panato na ilhan ang tao. Di ba? Ilailawon sa ang tao mo bitong na courtship. Sa ako, natawa karon ito to. 3 years naman nga na nagkuhan. Naguyab. Hmm? 3 years namin naguyab. Sa akong asawa karon. Live-in gyapon. Kasal na ni. Kasal na. Oo. Mayo. Ang mga girls pod, ayaw pod mo pa kuan? Ayaw pod mo pa biktima ng live-in lang bantod nga
Maanakan. Ako lang, hindi ko matambag sa mga dapat ka ng mga, ako lang matambag sa mga bitaw ka ng mga babae, bitaw karong bitaw, kanang hilig o mga makakita lang mga gwapo, kagat ng dayon. Ang kuha lang sa ilaha nga, baka kanay, ilahang panundaan ng lalaki nga, angay din sa ilaha, kay ang uban magong lalaki karon active lang sa mga maayong lalaki. Ang uban manggod, ang dahil ipangita, ang kanang mga palami yan nga, mga insta niya. Gina-check lang ba kung mukagat ba ka? Oo. Dayon, pag mahuman na Tanaw na dahil nimong rating. Kung maayo kay ka, balik-balikan ka. Oo, yun. Pero kung di ka maayo, na something baho. Yan. One time. Umana dahil. Matingala na din ka. Di na siya makontak ni mo. Di na siya mo reply. Kay, imo manggibaba ang imong standard. Na, mga girls, pamina mo, ha? And then, pag being responsible gihapon, dili lang na siya para sa lalaki, para po na sa babae. Kay, para sa atong drama tonight, o si Catherine, ibiyaan niya ang iyang anak, no? Ang iyang anak. Sus, dagan kaayo sa social media, ang babae, nakakitaglain, ibiyaan ang anak. Diba, kita mo anak? Kuan kay love lagi ang gihuna-una, love. Pero I'm sure dili na siya complete or genuine nga happiness na kay mga sala nga gipangbilin, no? Nakasala ka bisan pag love na nimo diha, wa gyapon na, ha? Anyways, if ever pod natay makit-an, no? Kung ikaw si Homer nya nakita nato si Oka nga nanguyab kang Catherine nya, kabalo ta kung kinsa si Catherine nga na siya'y asawa, na siya'y anak. Kung natay makit-an nga medyo amigo ni mo or amiga nga mahimong biktima, ayaw lang pud mo pagtanga. Ayaw lang pud mo pag standby diha, no? Tabangin ninyo inyong kuan, istorya ang tinuod. Dili, mas maayo bang ganing manghimasok ka kay para ilikay siya sa evil. Kung dili siya magpahimasok, dili siya magpa-advise ang imong amigo nga gibiktima or amiga nga gibiktima. Kung dili siya magpa-advise, wala, at least nabuhat na nimo ang imong role as a friend, no? Pero atong kay Homer, nangita gid siya pamaagi nga makarealize si Oka, pero nganong gisikreto pa man gistorya na lang gud. Kailangan pag gid moabot sa kantungan nga maulawan si Catherine. Naman sa ni si Catherine nga naman say pagka katul. Oh no. Lagot ko sa ingana nga bae, di makontento sa isa unya, di gamiton sa isa ka lalaki iyang dignidad para sa lalaki. Kung dula raman di ay unta magsaba para mag-ilis og pag-jersey. Master Pop, salamat sa baba sa ana. Una sa akong comment sa Dear MOR. Good night, Master Pop. Salamat. Anyways, mga pamilya, it's 12:01 na. Wala na tayong igong time. Tomorrow pa sa iyo pa ko, 9:00. Sana makaya na sa akong lawas. 9 pa tao tomorrow. Tutaw question. Sa iyo mo, ha. 91.9 na diretso inyong radyo, ha. Salamat daan. And after ni Maria Filingera o Rico Suave tomorrow morning, ko na din inyong makauban sa Kutaw Question. And then sa 11 ang aton G's is it OPM dayon MOR Presents na dayon with David Bang 12:00. This is Master Bobby saying don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala, just don't give up.
At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumcomment. Bye for now. See you again tomorrow. Mga single ladies and single moms out there, taasin yung mga kamay kay Mukis na ko sa inyong ilok. Ready? Ready? Dear MOR, replay ta ala una pangyan sa alas 3 Sunday o Saturday, ha? Replay na to na for the week. 2 ka episodes ang i-replay. Isa sa Saturday, isa ka Sunday. I'll be leaving you with a quote gikan sa atong drama tonight. Hashtag Dear MOR, Third Wheel. Ang makapasakit ug samot sa biktima dili ang pagpandaot sa uban. Dili ang pagbaliwala sa mga nakakita.